So para ta malahi sa mga yawa no, hinaot ug iampo nato nga atong kaugalingon nga kita pod mismo mosimba sa Ginoo. Karong adlaw January 14, 2025 atong basahon ang ebanghelyo sumala kang San Marcos. Himayon ikaw o Ginoo. Nangadto sila sa Capernaum ug misugod si Jesus og panudlo sa sinagoga sa mga tigom sa adlaw sa pahulay. Natingala mga tao sa iyang paagi pagpanudlo kay may gibug-aton og gahom ang iyang mga pulong. Lahi kaayo sa mga magtutudlo sa balaod. Sa usa na kahigayon, may taong giyawaan sa sinagoga nga misinggit, unsay buot mong buhaton kanamo, Jesus sa Nazareth? Mianhi ka ba aron paglaglag namo? Nasayod kog kinsa ka, ang balaan sa Dios. Giatubang og gimanduan siya ni Jesus. Hilom, gawas ining tawhana. Giuyog ang tawo og kusog sa daotang espiritu nga misinggit og kusog unya migawas. Nahibulong ang tanang tawo. Nagpangutananay sila, unsa man ni? Unsang gahuma ang naa niya nga makita nato sa iyang pagwali? Gimanduan niya bisan ang mga daotang espiritu og mitahod ni. Busa na ila pag-ayo sa Jesus sa tibuok Galilea. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw Kristo. Sa atong ebanghelyo karon nalantan ako i-share no nga sa una angtod magani karon nakoy mga kaila nga moingon sila nga sabi taw ito mo ko Ginoo, nagampo mo ko sa Ginoo, nagsalig mo ko sa Ginoo. Anong ganahan ro man ko musimba? Dili lang ko musimba kay nagampo mo ko niya. Nagampo ko niya secretly. Nasalig ko sa iya. Kaila ko sa iya. Pero wala nisimba sa iya. So karon og imo kong makita ang yawa man pod gani nakaila pod kung kinsa si Kristo. Kinsa ang Ginoo ila pa ganing giingon nga ikaw ang anak sa Dios, you are the son of the Most High. Pero wa pod sila nagsimba kang Kristo. Wala ko nag-ingon nga ang mga tao nga dili hinimbahon kay mga daotan na. Ang kuan mo na ang ilang iingon na kay mao pod ning uban tao nga sige simba si isud og simbahan pero pagawas mga libakira, pagawas himog mga daotang mga istorya sa ubang tao. Mao na ang ilang maingon nga sus may na lang ko nga dili hinimbahon pero dili ko manghilabot og ubang tao. Pero kana nga argumento magod kay kulang unsa kahag mas maayo nga ikaw gani sa imong kaugalingon kabalo ka nga di mo kulibakira, dili ka mohimog mga daotan nga mga pulong sa ubang tao, di ka mohimog istorya man gani ikaw mismo nga kabaluhan nga dili na nimo buhaton mosimba pa gyud. Unsa ang kalipay sa Ginoo kung ikaw nga nagbuhat og maayo magsimba pa gyud kaniya diha sa simbahan. Ang kani nga mga sugilanon ang kani nga istorya kay para ni sa atong mga Katoliko. Well, ang kani nga channel mo pod akong gibuhat kay para magud pod ni sa mga Katoliko nga kada bitong mura og nawad-an na sila og pagtuo sa Katoliko nga simbahan. Para ra gyud ni sa mga Katoliko. So kung kinsa mo ganitong dili Katoliko, di pwede ra gyud mo nga dili mo tan-aw niini pero kung gusto mo nga kana makabalo pod sa pagtulon-an nga Katolikan hong pagtulunan, pwede ra pod mo tan-aw. So ang punto lang diri nga bisan magani ang mga yawa nakaila sa Ginoo pero sila nagsimba. Kita nga mga Katoliko nagtuo ta sa Ginoo ug dapat pud ta nga magsimba kaniya diha sa Santos nga Misa. Kay diha sa Santos nga Misa masinati nato mismo si Jesus diha sa Santos nga Eucharistia. O tinuod nga Ginoo mismo na sa atong kasing-kasing nag-uban ka nato kanunay sa kumbisan asa ta padulong. Pero man gani diha sa Santos nga Misa, sa Santos nga Eucharistia, diha nato siya masinati, diha nato siya magunitan, diha nato siya madawat. Nahimong tangible ang Ginoo bitaw kanang mahikap gyud mo magunitan gyud mo man ang iyang gusto pud mo man iyang gibilin kanato nga mga Kristiyanong Katoliko. Nga diha sa Santos nga Misa makauban nato siya physically. Makao nato siya physically sama sa iyang giingon nga akong lawas tinuod nga kalanod ug akong dugo tinuod nga ilimnon. So mao mo gud ang ginaingon sa uban nga mga Katoliko bang kana bitaw anong
mukuan po malay kamo lagi nang ilang makita sa uban mga sige simba pero na po uban mga libakira mga muhimog mga dautan sa uban. Pero man gani unsa pa makahag ikaw sa imong kaugalingon kabalo ka nga wala ka nagbuhat ingana mga dautan unya musimba pa yun ka. Diba? So dili maguna kung kinsa tong maayo tapos nisimba ka na bang muraog ako di mo ko nga na pero dili ko hinimbahon pero di mo ko mahilabtonon ang uban po di ba kung sila kabalo silang gibuhat nga libakira dai sila maayo sila mukan pero sige gihapon sila simba so magpasaylo ra gyapon to ilang mga sala. Pero wala sila true conversion. Well, true conversion comes from your heart by the grace of the Holy Spirit mo nang mabag-o ang imong kasing-kasing diha sa Ginoo. So, mao to nga naskin ang yawa nakailaw nakabalo sa kung kinsa si Jesus o kita pod nga mga Katolikong Kristiyano nakailaw nakabalo pod kung kinsa si Jesus. Pero man gani ang uban sa ato kana bitong nawad-an na og gana or nawad-an na og pagtuo sa pagsimba sa santos nga misa. Imbis mo na ang pinaka-importante para sa ato ang mga Katoliko ang pagsimba kay diha nato makita masinati ug makauban ang Ginoong Hesus diha sa santos nga Eucharistia. So hinaot no nga sa ato ang mga Katoliko karon nga nagsimba ug nagpuyo diha sa atong pagsimba sa Ginoo kay mao maguna nga kung ikaw tinuod nga Katoliko nagsimba ka diha sa Ginoo ug imong gipuy-an ng imong pagsimba dili lang sa imong mga pulong kung dili na ning kamot pug sa imong kasing-kasing unsaon nimo pagpuyo ang gitudlo sa simbahan unsaon nimo pagpuyo ang gitudlo ni Kristo diha nato makita ang atong tinuod nga pagka-Kristiyano diha nato makita ang atong tinuod nga pagka-Katoliko kay man gani nituo ta sa Ginoo pero wala ta nagsunod o nagsimba kaniya wala ta nagsunod sa iyang mga pulong o sa iyang mga sugo kanato. So para ta malahi sa mga yawa no hinaot og iyampo nato na atong kaugalingon nga kita pod mismo musimba sa Ginoo musimba kaniya diha sa santos nga misa diha sa santos nga Eucharistia ug mao lang tingali kadto daghang salamat. So para sa mga Kristiyanong Katoliko no kung giganahan man nga video pwede mo nung like, comment o share nya kung okay ra pa-subscribe mo kay para makatabang gid pud kayo sa ako og makahimo og mga daghan pang videos sa man ini. Daghang salamat.